Kumbinsido ang Police Regional Office 11 nga anaalang sa sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City ang founder niini nga si Pastor Apollo Kibuloy. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara gibutyag sa Pro 11 nga duna sila'y impormasyon nga anaalang sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City si Pastor Apollo Kibuloy. Gani dili matud papasigo ang 1,500 ka police personnel para mangita sulod sa KOJC compound. Nandyan siya at ginagamit niya lang ang kanyang mga tao para i-shield siya. Kumbinsido si Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, nga anaalang sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin, Davao City, ang founder niini nga si Pastor Apollo Kibuloy. Kini base matud pa sa mga impormasyon nga nakuha sa ilang intelligence team. Based on the information that we have, we are inclined to really believe na nandyan siya. Sumala niya, maglisod sila sa pagpangita kang Pastor Kibuloy tungod sa mga miyembro sa KOJC nga nagababag ug ang kadako sa compound. Gani, dili matud papaigo ang 1,500 ka police personnel nga mangita sulod sa compound ug kung mamahimo, usa ka bulan matud pa sila nga mangita sulod sa KOJC compound. Nakukulangan na sa 1.5. Kasi ganito lang, baliktaran natin ang sitwasyon. Tayo magtago sa loob. Gaano katagal at gaano karaming tao ang gagamitin mo para hanapin yung nagtatago dyan. Mensahe ni ini sa kampo ni Kibuloy. We accept the challenge. Of course, on our terms. Walang firearm. Basta ito, tagu-taguan. We'll reduce this at tagu-taguan na lang. Hanapin natin yung mga nagtatago dyan sa loob ng inyong compound. Sa karon, ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug Bahayag ang kampo ni Pastor Kibuloy kalabot ni ini. Sara, mihangyo sab si Police Brigadier General Torre kang Pastor Kibuloy nga musurrender na lang sa otoridad ug atubangon ang iyang mga kaso. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.